Bibi! Be, asa man ta, be? Mahulog ko sa pampang, be. Ah, kalapad ang dalan. Dilibi ako sanay sa bukid, no. Gikambi ako sa dato nga pamilya. Tarungan eh, Montilya, kimot balance gana. Di matarong, be. Kinahadlo ko. Ang butoy nga na uyab mantika. Ah, so nagmahay ka nga na uyab ko nimo. Uy, pagtarong dira dili na tong saging. Sige, sige. Balian ko ni. Balian ko ni. Ay sige na riyat, makilayo pa kita. Baby ba, kapoy na kayo, baby ba. Pagtarong dia Maricar. Gani og nabasa sa comment section ba? Suko na kay sila sa imo ha. Wala kang laban. Dali na biba, kapuya po ni mo oy. Bahala ka diabi. Mauli na lang ko. Oh no! Sa muka, uy. Maricar, dali ba? Sa muka ni mo oy. Sige, kung dira ka padulong, dagan biya cockroach dira. Dagang kakros dire. Kakros! Dagang kakros diabi. Oh, kana lugara, dagan kinag-cockroach dira. May skirt ko, ana, bi. Bi, layo ba itong baktason, be? Oh, murag lelayo pagid bi. Okay lang, bi. Basta walay cockroach, ha? Kabalo ka kung sa'yo mga di ganahan sa cockroach. Kanang mga langi na pareho nimo. Di ko mahadok og cockroach, be. Nasa ako ang brilyante. Mo nang ganahan ako si Muha ba? Isog kay ka. Tara, bi. Ako na, be. Pabaka kita og cockroach, so back yun ako. Kana, bi, mo na akong ganahan si Muha. Oh no! Cockroach, be. Takuha na naka-cockroach bi, uy. Gani, bi, no? Awa, di cockroach. Ayaw pa ka kong bibing. Kaya, da. Patay ka lagi. Bi, anak iya kalabi. Bisa cockroach, dili makaduol si Muha. Sana palangga ko nimo, be. Kay pagtanggol mo ko nimo sa cockroach. Sa kunsa pa na naman nanap, bi. Waagi pa na sila sa kuha. Kung dilingon anin yung uyab, ayaw naman pa ko yung uyab. Ayaw pa, tabi. Doon na lagi, bi. Bi, pauway sa ko, bi. Pauway sa ko, bi. Gamay pa ka ni kay muna baktas. Pahulay dayon. Bi, tawagi si daddy, bi. Daddy na pod. Ang helicopter, bi. Papasa, bi. Kadatuon. Bilong, bi. Naputlan, magani mo kurente. Bi, nabalaka ko, bi ba? Anong mabalaka man ka? Naman ko. Bosig na wrong turn diri, bi. Tapos magkahiwalay ta. Nami. Ay, kadlok sa long turn. Ako man yung Mr. Right. Sige, pakilig si Bibi. Guys, sweet yung relasyon. Comment lang sa comment section.